Taliwa sa subling pagbaha nga nasinati sa Mandawi kagahapon, gi-highlight sa DPWH 6th District ang mga gitrabaho karon nga flood control project sa Dakbayan. Pasalig nila, walay ghost projects. Kini ang gitutukan ni Nico Sereno. Sa pagbunok sa uwan kagahapon, gibahaan na sab ang pipila ka mga parte sa Mandawi City. Lakip na ang bahin sa highway sa Barangay Tipolo, ingon man sa AS Fortuna Street. Gipasabot sa mga opisyales sa Dakbayan ug sa DPWH 6th Engineering District padayon nga gitrabaho ang mga proyekto aron masolusyonan ang pagbaha. Gikan sa tuig 2022 ngadto sa 2025, dunay 51 ka mga flood control projects nga giimplementar ang DPWH 6th Engineering District para sa Mandawi City. Mubalor kining tanan og 3.8 billion pesos kundiin may mga completed na ug ang uban ongoing pa. Kita o ghost project all accounted yun na siya. Locate yun na to. Kaya naman tayo mga coordinates na ipamutang prayer project. Sa miaging buwan, nag-inspeksyon ang city officials sa flood control project sa Barangay Banilad nga usa sa labing bahaanan. Parte sa mga proyekto, gikaut ubo sa private property, usa ka city hall project ug usa sa ilang gipatuman kontra baha. Gikatakdang musumpay kini sa proyekto usab sa unahan bahin na sa sitio Orel, Banilad nga gitrabaho sa DPWH. Na-enhance man na to. In fact, ang mga kapasitiyan niya itong napadako din normal lang yun nga normal lang yun nga pagbunog sa uwan na sulbak wakay tayo kuan isip kung magbaha na ning bukid sa under sa Cebu City nga kita mo yung recipient diri sa tubig kinamta sa ubos normal lang wa problema gyud. Especially kung makunik na nato. Implementation sa ato ang mga drainage is well coordinated because we have the drainage master plan. The national and the local are working together with one basic plan which is the drainage master plan. Apan gawa sa koordinasyon sa Mandawi City ug national government, usasab sa gi-highlight ang padayong kooperasyon tali sa silingang LGU. If the upland is not doing anything also, ang tubig, we need to manage. So that's why naay collaboration, dili lang sa national agencies but the other city like Cebu City. Nico Sereno, Balitang Bisdak.